Yeah. Paminaw, mga higala, sa kalibutan nga ang tanan na nasa screen. Dili tanan nga makita nimo. Mao gyud ang tinuod. Naay mo ingon, sulay lang, gamay ra gud. Basin makadaog ka, pero pangutan na. Kinsa may mapildi kung ikaw mo daog. Ayaw padala, ayaw pagdali, huna-huna ang kaugmao. Pumuti og sugal, ayaw na oy. Sa social media, sige pakita mga numero nga murag sa yonra. Tanawa na kadaog ko karon, pero ang pildi wala ipakita sa kamera. Una gamay ra, testing lang ni usa ka pusta, unya mo sunod pagyud. Hangtod ang gamay na himong dako, ug ang kwarta sa balay hinay-hinay nga nawala. Sweldo nga para unta sa pagkaon, kwarta nga para sa bayranan. Imbis ipalit sa panginahanglan, nawala lang sa usa ka pusta nga walay kasiguruhan. Ayaw tuo sa dali nga kwarta, kayang sado sa ibitigra. Kung gusto nimo o kaugmaon, paningkamot ang imong dalan. Kape ug giog sugal, ayaw na oy. Dilitan na nga makita tinuod nga daog. Promoting sugal, ayaw na oy. Ayaw ibaliga ang paglaom sa uban, no way. Kwarta nga lisod pangitaon, ayaw ibutang sa usa ka pusta. Kung gusto nimo nga mula mo ang kinabuhi, paningkamot dili sugal ang tubag. Ayaw na oy, ayaw na oy. Promote og sugal, ayaw na oy. Nai-influencer nga mo sulti, mga boss sayon ra ka ayaw. Mo pakita og gadugan sa screen, pero ang kapildihan wala gyud ipakita. Dili nimo makita ang utang, dili nimo makita ang kasakit, dili nimo makita ang pamilya nga nagulat sa kwarta nga nawala sa usa ka gabi. Ang usa ka video daghan makakita, ang usa ka pulong daghan mo tuo. Maunga kung naa ka influence gamita sa maayo-ayaw sa pagdaot sa tawo. Dili tanan nga adunay followers ang ay sundon sa tanang butang, kayang tinuod nga responsibilidad dili masukot sa likes ug views lamang. Puti ug sugal, ayaw na uy. Dili tanan nga makita tinuod nga daog. Promoting sugal, ayaw na uy. Ayaw ibaliga ang paglaom sa uban, no way. Kwarta nga lisod pangitaon, ayaw ibutang sa usa ka pusta. Kung gusto nimo nga mula mo ang kinabuhi, paningkamot dili sugal ang tubag. Ayaw na oy, ayaw na oy. Promote og sugal, ayaw na oy. Ayaw pagpadala. Sugal, sugal, sugal. Dali nga kwarta, pero ang mangutana unsa may mawala pamilya. Pagsalig kaugmaon. Ayaw i-promote. Sugal, sugal, ayaw na oy. Kung nakay kwarta, ang pingi, kay dili sayo ng pagpangita. Kung nakay pamilya nga nagsalig, ayaw ibutang sa risko ang tanan. Ang tinuod nga ngalitay, dili gikan sa usa ka pusta. Mas nindot ang hinay-hinay nga kalambuan, kay imong kaugalingon na nagbuhat nini. Bisan gamay ang kita karon, basta limpyo ang imong paningkamot. Mas bililhon ang kwarta nga imong gipaningkamotan, kay walay pamilya nga imong gipahabal. Dili kinahanglan na imong datodayon, dili kinahanglan dali ang tanan. Ang kinabuhi dili lumba nga, ang tanan kinahanglan mo daog karon. Basta padayon ka, basta maningkamot ka, basta dili ka mo surrender. Ano na gihapoy ka ug maon nga nagulat. Promote og sugal, ayaw na nagata ang imong tingog sa sakto nga kaake. Promote og sugal, ayaw na ayaw ibuhan nito ang paglaom sa uban, no Kwarta nga lisod pangitaon, ayaw ibutang sa usa ka pusta. Limon na nga naugat sa kinabuhi, paningkamot manggaong ang panila. Promote og sugal,
influence. Gamita sa pagdase